Bureau of Internal Revenue giawhag sa pagpasayon sa sistema sa pagbayad og tax aron sa pagdani sa mga katawhan ilabi na sa mga self-employed employees nga mobayad og tax. Si Senator Juan Edgardo Angara niingon nga parehara ang requirements sa mga dakong establishmento ug mga gagmayng sari-sari stores. Apan kun ikumpara sa mga dagkong negosyo, ang mga ginagmayng tindahan dili ka-afford og mga accountants. Dugang ni Angara nga daghan kaayog mga fill out ang mga forms nga usahay dili masabtan sa mga ordinaryong tao, daw posibleng magsugod ang korupsyon. Sa kasamtangan, ang BIR registration of requirements naglakip sa birth certificate, mayor's permit, Department of Trade and Industry certificate of business name, professional regulation commission ID ug bayad sa professional tax receipt. Kinahanglan sa mobayad og 500 pesos matag tuig ug moagi sa uban pang mga proseso. Giduso ni Angara ang Magna Carta of Workers in Informal Economy din exempted sa mga national o local taxes ang mga informal economy workers, business, enterprise ug organizations.